Ang dagat mao ang may pinakadako ang ginsakupan ug diri makit-an ang nagkalain-laing mga matang sa mga mananap. Lakip na niini ang mga mananap na lahi ra kaysa komon nga atong makit-an. Sumala pa sa datos sa siyensya, adunay 30% nga parte sa dagat nga ang nadiskubre sa mga tao. Apan ang 70% niini hangtod karon nagpabilin lang gyapon nga dakong misteryo. Ug karon atong paghisgutan ang mga bangis ug dagko nga mga mananap nga nagpuyo sa pinakapusod sa dagat. Pero una ta magsugod, ayaw bayag kalimot og subscribe sa atong channel ug i-click ang notification bell. Number 1, Kraken. Ang Kraken usa kini kamatang sa mitolohiyang mananap nga gituuhang nabuhi kini sa kalibutan dugay ng panahon ang milabay. Kini usab nakasulat sa mga libro o makadaghan na usab kini gipakita sa mga sikat nga salida sama sa Aquaman o Clash of Titans. Pero bisan pa nakasulat kini sa libro, apan wala pay ni usa ka tawo ang nakakita nini. Apan ubay-ubay gyapon ang mga tawo nga nagtuo nga tinuod jud kini ug mipuyo kini sa kalibutan ni adtong dugay ng panahon ang milabay. Og kini nagpuyo sa pinakalawom nga parte sa atong dagat. Ikaw, nakahibalo ka ba kung asa nahimutang ang pinakalawom nga parte sa atong dagat? I-comment mo na lang sa comment section para makahibalo pud kami. Number 2, Dakosaurus. Ang Dakosaurus usa kini siya kamatang hayop nga nabuhi sa panahon sa Jurassic period. Mao kini siya ang usa sa pinakakuya og gikalisangang mananap nga nagpuyo sa dagat. Unang nadiskubrihan ang mga bukog niini sa nasod sa Germany. Ang ulo niini kay murag buaya ang porma ug ang ikog niini kay murag isda ug ang mga kapay niini kay susama sa pawikan. Dihang nadiskubre ang mga bukog niini na pamatud-an nila nga tinuod gayud nga adunay Dakosaurus. Number 3, Megalodon. Ang Megalodon kay usa kamatang sa iho, apan ang gidakpon niini kay 10 times kumpara sa usa ka ordinaryong iho. Usa pod kini sa gikahadlokang mananap sa dagat. Ang Megalodon kay pamilya sa The Great White Shark nga nabuhi sa panahon sa Jurassic period. Og nagpuyo kini sa pinakalawom na parte sa atong dagat. Ang iyang kanunon kay balyena, sea turtle ug dolphin. Pero diha sa paglabay sa panahon, hinay-hinay kining nawala ug nakulong. Number 4, the Bloop. Ang the Bloop kay usa kini kamatang nga klaseng isda ug gituuhan nga buhi pa kini hangtod karon. Kay ang ugong sa usa ka falls sa Antarctica maumang tingugan niini. Ug sumala pa sa teorya, giingon nga kini siya pareha kadagko sa barko. Sa imong paminaw, nabagyud kahay the Bloop sa Antarctica? I-comments mo sa ubos para may bawan nato. Number 5, Leviathan. Aduna kini gitasun nga 40 hangtod sa 50 feet usa kini sa gikahadlokang mananap sa dagat. Kini siya nakasimbolo sa demonyo ug nakasulat kini sa Biblia. Maong gitawag kini siya og pinakabangis sa tanang bangis sa dagat. Pero milabay na ang daghang katuigan, apan wala pa gyud gihapoy nakakita og unsa man gyud ang hitsura niining Leviathan. Og diri na lang kutob ang atong pasundayag. Unsa may imong maistorya may tungod sa atong gihisgutan karon? Busa i-comments na lang na sa ubos para may bawan ako. Og daghang salamat hangtod sa sunod nga higayon.